I T I T. Sa naman pod bisita diri. Sige ate-ate uy. Kanina ra man ka. Nakuyawan man sad ko. Unsa diay imong gibuhat, ate? Sige, pajig pangutana. Eh di nagpanit. Lamang. Isuga pud nimo, ate uy. Kanang kuan ba, unsa imong, unsa atong buhaton ana? Unsa atong sud-an diay? Pipino? Buot nimo. Malamang sa man diay. Aw, alamang atong sud-an. Ay, lami yung buntog kuan uy. Unsa imong ibuno nako, ate? Sinilas ka naman. Halalo, boy-on ko ni ate og sinilas lo. Ay, sumbong eh. Di ba ka nakabunong? Na muon na, hadlok man diay. Sumbong ta jud ka ni lolo karon para bagbagan jud ka ni lolo. Tagat, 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 kwarta. Pila man nimo yata nga kwarta, be? May tingi. Hulo, baintingi, kwarta ba diay na, dili man na Kwarta man, kwarta. uy. Dili man gali na mapalit. Palit, uy. Unsa may mapalit ana, be? Kuan, tae. Hulo, alalo, si ate lo oh, gigara-garaan ko. Ay, unsa man mo dinagduha, ha? Unsa man na Natasha, ngano imo man nang gigaragaraan imong manghod? Wala, uy. Unsay wala? Siyara gani. Ngano nisinggit man siya? Naalo, ingon siya lo nga iya kuno kong pakanon og tai. Unsay pakanon? Ay, pagtarong-tarong na Natasha, unsa man na trabaho ah? Ngano man na? Bantay makadungog pa ko otro ha og pag saba pa mo din eh. Mauna, Awa, yung drabi. Lagot. Mauna, Gawas dito. maun pa more. Unya be, kung mo gawas ko, kinsa man imong kauban dinhi? Talawan baya kag kuan ka ng ungo. Nya, mulakaw na ko. Ayun lang. Mauna lagi. Kuyawan. Mauna, makuyawan ka no. Sipat-sipat ra ba sa iyang mata? Dako ra ba siyang mata o? Murag kuan ka ng buwan. Ikaw, dako. Kuan. Taman. Dako og ilong. Halalo, dako ko na kog ilong. Unsa naman pod na? Ikaw, Natasha ba? Ano imo man nasungugo nimong manghod? Sa dakong ilong. Ayun siya lubi nga dako dako og mata. Rasta ka dako sa buwan. Tinuod bitaw. Oy, unsa man po ka, nganong niingon man po ka nga dako na siyag mata? Ha? Nga di man na siya dakong mata. Dako ra man na siyag baba. Is lolo to. Ay, asag nila ko na apo kay gilingaw ra na ko ni imong manghod. Dako man day siya ba. Be, dako og ba. Karon ka dako kuan. Dako og mata. Kuan. Toko, toko, toko. Dili po ko toko. Toko, Ikaw, toko, buaya. Buaya man ka kay dako man ka ba. Be. Unsa imong ingon sa ako nga iring? Meow, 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 meow. Ikaw, unsa man ka ilaga? Ilaga man ka, be. Hindi ilaga kung ako'y pakik, ikaw tae man ka. Ala, tai. Lo, niinan na po ko niya tai, lo, oh. Ayaw, sige, panamag, ay! Nga, nga. Mauna. Imo mo kong inagtae, be. Ay, magid ko. Lo! Bakit ko? Bakit ko? Sige, panawag, sumbongero. Daon sa naman pod lagi na din ha. Ay ra ko ninyo disturbo ha kay nako gitrabaho din he. Paposposan ta man mo diyang duha ron. Iya man kong inan lo og tae. Gadaw imo po siya inagtain Natasha. Ha? Unang naman si Ruby. Masumbong mo. Ay naguna-una man pod ay ka. Dili maguna-una. Wala man ko na una-una lo. Nangutana naman ko sa iya kung saan iyang gitadtad. Aw, ayang gitadtad apo ko ana kanang pipino. Ayaw na na. Wa na masako na gyud na imong maguwang di gitatagan ng pipino. Lami dahil na pipino, lo. O lami na. Sige, di na lang kumisaba. Uy, diya na mo. Ay, salamat. Nilakaw na gito isa. O ikaw na siya, di na ka magsige away-away ato imong manghod. Kulang mo ng kanang luwi.